pa. Sa katedral, kanang first mass, bisan na atinuling sila tulol, ay mauwaw. Ay makunoy handa, di man handa atong ipanaris atubangan, pag-akot manta sa ngalan sa mahana ng Espiritu Santo. Amen. Abang langit nun, ang Diyos na ginapuan sa panahon ni Abraham, ni Moises, ni Jacob, o sa uban pang mga propeta, o salamat sa kinabuhi Ginoo na imong gihatag sa matag sa kanamo, kay ikaw may tuburan nining tanan sa mga grasya usab na among nadawat Ginoo. Salamat. Ikaw na sayon sa among ugma sa among kinabuhi Ginoo. Kami wa gisalabutan sa ugma sa among kinabuhi kung asa kami maunsa kami. Sanglit kami nagaampo kanimo na unta imong ipakanaog ang imong balaang espiritu kanamong tanan ilabinani ning naga ug maga sa ulog sa ilang adlaw na tawhan. Panalipdi sila inikay sa tanang kadakutan sa mga disgrasya, ipalayo sa mga sakit-sakit Ginoo, kay ikaw may tuburan sa kayuban. Ingon man uban sa ilang pamilya usab, naunta naa ang kalipay, panagiusa ug pagigugmaay amahay. Tagay sila glugway sa ilang kinabuhi, hapsay nga paginabuhi amahang langit nun para ipadayon nila ang misyon ining kalibutana sa pagigugma, pag-alaga, ilabina sa imong simbahan sa katawhan amahang langit nun. Among giangko, isandig, o ipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus, imong bugtong anak among Ginoo, nagapuyo, nagahariman kanimo sa balaan Espiritu, usag lamang ka Dios, karon o hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Okay. Sana'y malasay sila.